Kahibaw ba ka? Usahay na ay mga words nga verbs ang dagway pero dili diay. Usahay, verbals ni sila or mga verb forms nga dili verbs ang functions sa sentence. Naani tulo ka klase. Ang gerund, participle, o infinitive. Ang gerund, mao ni ang verb form nga ing ang tumoy pero noun ang functions. Sagad ani gamiton ang subject or object. Pareha aning mga examples. Ang praying subject sa sentence. Ang loving object sa preposition nga for. O ang teaching object sa verb nga love. Ang participle, verb ni dagway nga gamiton as adjective. Naani duha ka porma, present o past. Ang present participle kanang ing ang tumoy. Ang past participle kasagaran ed ang tumoy kung regular ang verb form. Many examples sa present participle nga mga adjectives pero ang dagway verb ing ang tumoy. Gamito ni pag-describe kung unsay mabuhat sa noun nga ilahang gi-describe. Pareha aning talking parrot. Or kung unsay gibuhat sa ilahang gi-describe, pareha aning woman talking to mon. Many examples sa past participle nga mga adjectives pero verb ang dagway. Ed ang ending ani kung regular nga verb form. Gamito ni pag-describe kung unsay nahitabo sa noun nga ilahang gi-describe. Pareha aning recorded, nag-describe unsay gibuhat sa interview, gi-record na ang interview. Or kaning sent nga nag-describe unsay gibuhat sa message, gi-sent. Kining recorded, example ni sa regular verb form nga kung mahimong past participle, masumpayan drag ed sa ending. From record, nahimong recorded. O ang sent, example ni sa past participle nga irregular, dili ed ang ending kay mo change ang spelling gikan sa base form nga send. Ang infinitive, mo ni ang verb form nga combination sa to o base form sa verb. Pero power kaayo ni among sa tulo ka verbals kay tulo ka buok ma functions ani, pwede ning noun, adjective or adverb. Pero dili jud verb. Examples: ang to dance dinhi gigamit as noun kay object ni sa verb nga want. Usa ni trabaho sa noun mahimong object sa verb. Ang to do ni function as adjective kay ni modify or describe sa noun nga things. Trabaho ni sa adjective ang mo describe sa noun. Ang to understand, gigamit po as adverb kay ni-describe sa adjective nga difficult. Usa ni trabaho sa adverb, ang mo-describe sa adjective.